Karong adlaw Panabo once, base sa proposed comprehensive transport and traffic code sa syudad sa Panabo. Adunay pagbahin-bahin sa mga pedicab drivers ngadto sa upat ka zone. Ang Zone 1, 2, 3 ug 4. Atong sayran kung unsa nga mga barangay ang sakop sa matag zone. Ang Central District mao ang nahisakop sa Zone 1. Mao kini ang mga barangay. Barangay Datu Abdul, Barangay New Visayas, Barangay Salvacion, Barangay San Francisco, Barangay San Vicente, Barangay San Pedro, Barangay Santo Niño, Barangay New Pandan, Barangay Kaganguhan, Barangay JP Laurel, Barangay Gredo o Barangay Quezon. Ang North District mao ang sakop sa Zone 2. Diin anaa ang Barangay Dalisay, Barangay Manay, Barangay Dapco, Barangay New Malitbog, Barangay Southern Davao, Barangay A of Lorendo, Barangay Sindaton, Barangay Lower Panaga, Barangay Tibungol o Barangay Nanyo. Dugang pa ang South A District, sakop niini ang Zone 3, ang Barangay Little Panay, Barangay Cacao, Barangay Kauswagan, Barangay Konsolasyon, Barangay Malativas, Barangay Kasilak, Barangay Waterfall ug Barangay Katipunan. Ug ang South B District mao ang Zone 4 nga gilangkuban sa Barangay Maduao, Barangay Upper Likanan, Barangay Tagpore, Barangay San Nicolas, Barangay Cutoy, Barangay Santa Cruz, Barangay Buena Vista, Barangay Mabunaw, Barangay San Roque ug Barangay Katualan. Alang sa mga dugang nga detalye, atangi sa official Facebook page sa Panabo City Information Office. Kini si Dali Amag nga gikan sa City Information Office Broadcast Services. Importante, informed.